Gikonsidera karon nga bayane sa iyang fur parents ang usa ka iro. Human kini namatay diyang nakigbatok-matod pa sa usa ka kobra nga napalgan sab nga patay sa usa ka balay sa Panabo City sa Davao del Norte. Ano ang report ni Kent Abrigana. Kini si Hugo, usa ka 7-year-old Belgian Malinois nga alaga sa fur parents nga sila si Cindy ug Brian Sandigan sa barangay Quezon, Panabo City sa Davao del Norte. Baskog ug malipayong iro kung ihulagway sa magbanay si Hugo. Maong gikasubo nila dihang napalga nila kini nga wala nay kinabuhi. Dulang kaniya ang usa ka patay nga summer cobra nga nagbulag-bulag na ang lawas. Sumala kang Cindy. Milakaw sila sa iyang bana aron ubanan ng ilang anak aron mag-training sa Tagum City. Man mo to ning singgit ko sa kong bana nga flashlightis ani din hibi unsa ni nga di mo lihok si Hugo tos mo to pag flashlight sa ako ang bana kay dadali siya sulod dito nakita ng mga tadtad nga mga body parts sa bitin. Matod ni Cindy, dili kini ang unang higayon nga dunay napatay nga hala si Hugo. Gani ikatulong higayon na daw nga giluwas ni Hugo sa peligro ang iyang kabanay. Pinaka-painful lang jud is kana bitong namatay siya in a way nga kana bitong ma-feel bitaw ni mo sir nga kana sa kadugay sa imo pa yung last breath imo pa yung gi-choose nga take good care me. Bisan ang kaparis ni Hugo nga si Ali daw nasubo sab. Hinoon, naalibyuhan gamay ang kasubo nga nabati sa magbanay sanglit buntis si Ali sa anak nila ni Hugo. Man's best friend gumatawag sa kadaghanan ang mga alaga nga iro. Apan para sa pamilya Sandigan, sobra pa sa best friend si Hugo. Pag once nga naa kay alaga, maaso man or mapusa, nanglan jud mo siya nga dili lang ingon nga for pet lang, but then you need to treat them as part of the family. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.